pagsakit ay kung saan mawawagi. Inlat at tulog ay bababang lang sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang naniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Kay daming iniisip ang tao sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang naniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilikha? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Sabihin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Wala nang pasakit at pagluha, at dadalhin kanya sa kaharian. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga buntag, mayo nga pagiguban, welcome sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta ka mo niining adlaw? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa maayong panglawas ug labos sa tanan proteksyon sa atong buhi nga Dios. Tungod kay atong gituhan ang atong mga pagampo ug atong mga hangyo gitubag sa Dios. Ang saad sa Dios mga kaigsunan nga sa panahon nga kita mangayo, iya gyud gihatag. Sa panahon nga kita magampo, iya gyud tang tubagon. Ug ako nagtuo nga kanunay mong giproteksyonan sa Dios ug kanunay mong gipanalanginan sa atong Dios nga atong gilagaran. Ug sa ato nga panag-uban mga igsuon, ato ning sugdan, ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, magampo kita. Amahan na mo ka Dios nga makagagahom niya na usab kami amahan aros pagduol kanimo. Ang imong pulong nag-ingon nga kon ang tao moduol kanimo, moduol usab ka.
aron sa pagpaminaw sa mga hangyo ug mga pag-ampo sa imong mga katawo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat ug pagdaig pagpasidungog sa imong pagkamaayo sa mga kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong pagproteksyon. Salamat o Dios sa imong pag-atiman ug pagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa imong mga katawhan. Padayon nimo o Dios nga gipanalanginan ug padayon nimo gigunitan ang among kinabuhi aron ang among pag-alagad kanimo. Walay laing napataas kundi ang imong ngalan. Iblis na usab ang amo ang kinabuhi sa among pag-anag-uban ining programa sa mga pulong nga mo'y kinahanglan namong madunggag masabtan aron kami mahimong takos angayan kanunay nga modawat sa imong mga saad o Dios, sa imong mga panalangin. Bless Ginoo matagusa sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong buntag ug ang Dios magpanalangin sa tanan. Mayo nga pagkikuban, mayo nga pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga mga pinalangga nga listener sa Shiny FM 101.3 ug sa atong mga kaigsuonan nga nanuka diha sa nagkalaing mga sitio sakop sa Barangay Sardinia, Malabuyok, South Cebu. Good morning, good morning, good morning, good morning. Maayo nga pagpaminaw mga kaigsuonan ug maayong pagkikuban ug ang Dios magpanalangin sa matagusa. Sa atong panag-uban karon mga kaigsuonan ato ning ato anang tagaan og pagtagad ang paghatag og mga panahon sa pagbasa sa mga mensahe gikan sa atong mga mahal nga mga igsuon nga naa karon sa ilang mga dapit nga nakig-uban og naghatod og mga mensahe diri sa atong mga programa og mga pangumusta, mga pangutana o mga pre-request og mga awit makalangit nga gi-request diri sa atong panag-uban. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw ni Jocelyn Bagyo, maayo nga buntag pastor. God bless. Si Lisa B. Islet. Good morning pastor. May buntag si Jocelyn Bagyo. Yes Lord. Si Ephraim Haver Carmelotes Midrano. Maayo nga pakiguban nimo brother Ephraim. Si Nora Pinote, maayo nga buntag pastor. Maayong buntag, maayo nga pakiguban. Happy listening sa tanan. Maayo nga pagiguban ni Sister Teresa Masangid Mandanao og ato igsuon nga nanuka diha sa Davao City. Kumusta mo diha sa Davao? Medyo may pagkaguliyang karon ang Davao tungod sa sitwasyon mga kaigsuonan sa gihimo nga kana bitaw nga pagpangita sa usasad sa mga pangulo sa simbahan diha sa Davao. Kumusta mo diha sa Davao sis? Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pamati ni Emily Moares Kaoli. Good morning og ni Agata. Mura magtulog yun ni ka ngalan Agata. Salamat kaayo. Madi punyo paminaw ani Madi. Oy, mga Madi, paminaw mo mga Madi ha. Mga Madi, paminaw taon mo. May buntang may pagpaminaw ni Nora Pinote pastor, dili nako makakita sa imong live kay wa nay signal si Pinako. Mag-like and share na lang ko kay sa imong live. Pwede ra gyud nga imuhang i-replay kanang makasignal ka. Kay nga to karong hisgutan mga pulong sa Dios nga may gikinahanglan natong madunggan ug masabtan aron atong maikinabuhi ang mga putang nga makapahimaya sa Dios. Si Agata, maatod pa, good morning pastor, naminaw mi diri sa Pito Bascal, Manuel Rojas, Gobernador Generoso, Davao Oriental. Shout out sa Parola Vineyard, no? Christian Church, hilo sa tanang anak sa Dios. Matod pa Pastor Gideon, request kog kanta Ikaw ang Kusog, dedicated to all youth and Bakal Manuel Rojas, Gobernador Generoso, Davao Oriental. Gikan ni Agata.
Atong taga-pagtagad mga kaigsuonan, ang unang request nga awit makalangit diri sa atong panag-uban. Ikaw ang kusog, ang atong kusog mga kaigsuonan to ara gyud sa Ginoo. Kano sa mapunta makabaton og kusog gikan sa Dios sa panahon nga kita mosalig niya. Mao na nga ingon si Isaias mga kaigsuonan apan katong mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog, dili karaan og daang kusog kun dili bag-ong kusog. Ikaw ang kusog kanako. Mayo nga pakiguban ni Piolo Villaver og ni Paps Jilon Mingito Garces. Maayo nga buntag may pakiguban nimo diha brad ga Paps. Ang Dios magapadayon maguban kanimo og siya ang Dios nakakita sa tanan nga atong gihimo o gibuhat. Siya ang Dios magaganti sa tanan. I-bless ka sa Ginoo. I declare blessing right now in Jesus name sa imuhang pagtrabaho, labi nas pagdumalas imong kinabuhi og diha sa imong pamilya. Maayo nga pakiguban ni Sister Teresa Masangin Bandanao. By the grace of God, maayo pastor. Oy, salamat sa Ginoo. Si Rosie Baldonado, good morning Pastor Gideon. Ang Ginoo kanunay magapanalangin. Kumusta mo diha pastor? Kumusta mo diha sa Basay? Ang Dios magpanalangin kanini og magauban magadihog. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Si Nars Buyan, maayo nga buntag Pastor Gideon, uban sa imong tibok pamilya. Sa mga viewers, listeners, dalaygon ang Dios sa kanunay niyang mga pag-atiman kanatong tanan. Pastor Gideon, naalang ko isingit bahin sa Galacia 1:8, naalang ko'y buot ipalinaw nimo kung tama ba ang nias ako hunahuna. Kay nagampo kos Ginoo kauban sa mga pangita, asa gibalik sa Ginoo dapita ang simbahan. Kay kinalahian rajod ang dili makaadtog simbahan. Gimingaw nako panimbahon bisan pa man mojuwin ko sa inyong panimbahon. Okay man Pastor Gideon, pero lahi ang personal. Salamat sa tubag nimo Pastor Gideon. Salamat kayo Sister Nars Boyan. Ang nabatasan na nato mga kaigsuonan o naanda na bitaw nato nga kalihukan, kumbaga ang ato ang kalag, ang ato ang espiritu, ang atong ginabuhi pagbati nasanay na ba, kumbaga kung sakalit mawagtang tadiha or kaha mawagtang na mingawon gyud ta. Normal ra gyud na siya Sister Nars Boyan kanang kamingaw sa mga buluhaton diin nabatasan na nato, sa mga buluhaton diin ato nang naaddan. Mauna nga kung imong tan-aw na ang balaang kasulatan, nagdasig gyud nato nga dili dapat undangon ang panagtigom sa masagibuhat sa uban. Kay kung imong tan-awon manggod, inani ni siya lahi gyud ang pagsimba nga naa ang imong mga kaigsuonan. Una sa tanan, sa ako nang gikaingon o ginashare diri sa ato nga programa, kung nakakita kag agipo, kanang agipo kung ipalayo nimo na sa daob, magkapawong ang kayo, magkawa ang baga hangtod mapahong ang kayo. Pero kung ang agipo imo nang ibutang sa daob, magkakusog ang iyang kayo. Buti pasabot mga kaigsuonan, kita nga musagol sa daghan nga mga pagdaig, madasig ta pag-ayo. Kanang daghan nga mga pagdaig, bantayanan lang sad kaayo, kay dili man tanang daghan nagdaig sa Dios. Aduna may daghan wala magdaig sa Dios, kung dili nagdaig sa pastor, nagdaig sa simbahan o nagdaig sa bisan unsa. Muna nga bantayanan. So atong tagaag pagtagad ang imuha nga gipangutana diri sa Galacia kapitulo 1 ako saning pangitaan og sunata mga kaigsuonan para ato anang matagaan og pagtagad. Okay, mangita sa ko diri ga sunata para dili kay tamingaw sa ato nga panag-uban. Okay, asa man tong ako ang pinangita diri nga sunata. Mura og nawan ni man. Okay, dira di ay. Okay. Dayon ta mga kaigsuonan para ato ang matagaag pagtagad ang pangutana sa atong igsuon nga naa sa Galacia kapitulo 1:8. Galacia kapitulo 1 bersikulo 8. Kung doon na mo'y Biblia, mas maayo inyong matagaan og pagtagad sa pag-abli niini. Atong tagaag pagtagad mga kaigsuonan ang Galacia kapitulo 1 bersikulo 2. Okay.
una sa tanan atong tan-awon mga kaigsonan ang konteksto. Konteksto. So ang konteksto dinhi mga kaigsonan ang bugtong maayong balita. Bersikulo 8, apan bisan og kami og usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali mahimo unta siyang tinunglo. So ingon dinhi naalang ko'y buot ipalinaw nimo kon tama ba kinalahian radyod ang dili makaadtog simbahan gimingaw nako panimbahon. So asa kunos matod pa diri nagampo siya sa Ginoo kauban sa pagpangita asa ko ibalik sa Ginoo. Okay, mao ni usas imuhang naa si munahuna nga nagampo ka Lord. Samtang nangita ko giahi ko sa kanang insaktong simbahan. Ang insaktong simbahan kanang walay laing gibayaw kundi si Jesus. Sunod, ang insaktong simbahan nga walay lain nga gisimba mga kaigsunan kundi si Jesus, ang Dios Amahan, og ang mga ilhanan mao ni ang mga sakto nga simbahan nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus. Mao nay tinuod nga mga simbahan gyud. Kay sa ato manggong panahon karon ang pinganan og bantayanan kayo ang mga kasimbahanan. Kay gipakita na manggod sa atong Ginoong Hesus og gipasidaanan niya nga mahitabo gyud ang mga panahon nga ang mga simbahan dili na ang mga pagtulunan ni Kristo ang matuman, kundi ang mga pagtulunan sa tao. Og usa sa mga bantayanan mga kaigsonan nga mga klase sa mga kasimbahanan naa sa unang ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Sa katapusang mga adlaw timan ikini sa katapusan mga adlaw moabot nga malisod nga panahon. Ang mga tao maghuna-una lamang sa ilahang kaugalingon og sa kwarta. Mga hambugiro sila, mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang ginikanan. Dili mapasalamaton og dili Diosnon. Wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon, sa maayo. Mabudhion, mapasagaron og garboso kaayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Magpabilin silang relihiyoso, apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Likay kining mga tawhana. So unya ang gipakita pag yun diri sa bersikulo 6, manakani silag mga kabalayan. Mukabig nig mga tao, unya dadon nila mga kaigsonan sa nagkalaing dautan nga kaibog. Unya kining maong sulat ni Apostol Pablo nakasintronis mga simbahan, mga tigumanan, kay naghisgot siya sa pulong relihiyoso. Pag moingon ganitang relihiyoso, doon na siya ay gipakita nga tigumanan o simbahan. Ang usa sa mga bantayanan mga kaigsonan kon ang nagdumala na agyapon aning mga pulonga, dili Dios non, dili mapasalamaton, kanunay masupilon sa ilang ginikanan, mapahitason niya na ang pagbugal-bugal. Mauni ang mga simbahan nga dili angay sudlan, dili angay kanabitang kuyugan. Kay mauni ang mga simbahan mga kaigsuonan nga dili haom sa mga pagtulunan ni Jesus. Sa tanan nga mga simbahan nga dili gani pagtulunan ni Ginoong Hesus ang itudlo, dili na tinuod nga pagpangalagad sa Dios. Atong hinumduman, Sister Nars Boyan, diha sa katapusang libro sa Biblia, adunay 7 ka klaseng simbahan. Sa 7 ka klaseng simbahan, duharay insakto. Ang 5 puro dunay mga apan. Dunay mga pulo nga gitambag ang Dios nga munay angay buhaton.
Kay dili man lagi gusto ang Dios nga malaglag ang tao. Apan tungod kay gipakita pod sa Biblia nga bisan kon ang Dios dili gusto nga malaglag, dunay usa ka tawo nga malaglag. Apan tungod kay ang mga tao sa panahon nga gipakita ni Apostol Pablo gahi naman kay mga tao, walay mahimo ang Dios kay wa man niya kana bitang wala ni hakuha ang kagawasan. Ang kagawasan, mga igsoon, iyang gihatag sa matag tao. Ikaw ug ako gawas nun ta sa pagdumala sa atong ginabuhi. Kung salain nga mga pulong, wala ta himo ang robot sa Dios. Nga kung dili ta kalihok, kung dili ta mo ato-ato kanang atong desisyon. Gitagaan tag freedom. Pulong nga wala na kuhaa sa Dios kanang kagawasan. Gani gihatag sa Ginoo ang kagawasan. Lamang dunay mga advice si Apostol Pablo nga kining kagawasan nato dili dapat nato mauni irason aron magpadayon ta sa sala. Gani kining kagawasan nga atong naangkon diha kang Kristo mauni angay natong tikanganan aron makaalagad tag Dios sa pagkinabuhing matarong pagkabalaan siyang atubangan. So ako nga advice nimo Sister Nars Boyan, pangitaa ang mga simbahan nga tinud-anay nga nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus. Kanang tinud-anay gyud. Unya daaman ay mga pagsulay, ayaw dayon og kanang kaluya. Ayaw dayon og ka-discourage. Sa panahon nga adunay mga pagsulay ang imuhang pagpangalagad, ayaw ka-diskurahe. Ayaw kaluya. Kung naa magoy kaluya, makapila man ta madiskurahe siguro, pero dili na mo'y angay na tututukan. Dapat mo padayon ka hangtod nga kita balikan sa atong Ginoo nga may nagluwas ka nato. Si Benitez Jojelin maay buntag og si Sasi Conde maayo nga buntag pastor. Please for me ni lumat na sad ko insomnia. Okay. Pwede ka magka-PM na ako Sister Sasi. Onya si Alan si Pagyo, good morning, og si Salosiano Esparcia Junior maay buntag. Si Romelita Bugais Pilasco, good morning pastor, og sa tanang nagsunod ning programa, salamat sa kagayonan. Request await makalangit matinud-anon. Ako sa ni nga tagaan pagtagad o ako sa ni nga pangitaon ha ang awit matinud-anon. Okay. Matinud-anon. Ato ni tagaan og pagtagad diri sa ato nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Samtang ang ato makigsonan og kamo nga nakiguban karon padayon nga nag-share sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pagig-uban ni Tata ko Tada si Piolo Believer still watching from Maitom, Katigdian, Bohol. Philippines International One-Way Outreach Foundation Incorporated Church, Host Pastor Nestor Lamoste. Pangumusta ko ni Sir Pastor Nestor Lamoste, Brother Piolo Believer. Salamat kayo nga nakasod ka sa maong pagpamalan ng pagtuon sa pulong sa Ginoo. Si Ate Lot Vlog, may buntag nimo Ate Lot. Kumusta mo diha? Kumusta ang vlog? May buntag ni Ashley Atindido. Mayong buntag ninyo diha og ni Javer or Gmart Villanoca o Dagirla. Mayong buntag Pastor Gideon og sa tanan nga nagsunod kanunay ni imong live. Dalaygon kaayo ang Ginoo. Salamat sa Ginoo nga kanunay siya naghatag panahon sa matag usa request song na saan na kaya ko watching from Pulilan, Bulacan. God bless us all. Sa panahon na kami mo sangpit sa ngalanong tungkol mo mga panganyuon. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Brother Renil Dolingoy. Good morning Pastor Gideon og sa tanang viewers. Request song Pastor Dili Unta ko angayan by Solomon Mahinay.
mga pulong mo, mga saan mo kanako gikuptan ko. Wala ka na usap. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Sister Agnes Triumphante. Good morning Pastor Gideon og sa tanang naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Karon na pod atong espiritu sa pulong sa Ginoo. Gikan ni Chiramel malapit kanay may buntag og maayo nga pakiguban ni Nilo Mabasa. Maayong buntag Pastor, salamat sa Ginoo nakapaminaw na pod ko sa pulong sa Ginoo. Watching from Davao. Maayong buntag ni Ashley Atindido. Morning Pastor, request kog itataas kita. Ni Merlin Gargarnira, maayong buntag og ni Sister Norberta Yotratsi. Good morning sis. Og maayong pagiguban ni Sister Rose Datoon nga nanukadiha sa Malaysia. Og si Rifat, good morning Pastor. Live ka na sa 96.7. Kumusta brother eh? Ang Dios magpanalangin kanimo. Ang Dios magauban kaninyo diha sa Badyan. Maayong pagiguban og ang Dios magpanalangin sa tanang mga listeners. Si Gingging Simpron, good morning Pastor, kumusta? Salamat sa Ginoo sa tanang nagsunod sa programang po. Dalaygon ang Dios sa tanang Kristohanon. Si Idni Opsima, maayo nga buntag Pastor. Si Mimi Dalio, morning Pastor, watching from Davao City. Si Miggy Isgrapa, maayo nga buntag Pastor, from Bacolod City. Pwede request ikaw ang kusog. Ato na ning na patukar ka ng awit nga ikaw ang kusog. Susana Pablio nga nanukad sa Thailand, matod pa, good morning Pastor Gideon og sa tanang mga Kristohanon, dalaygon ang Dios. Salamat Pastor Gideon sa maayong mensahe og linaw maayong ilhanan. Salamat kaayo Sister Nars Boyan, ang Dios magpanalangin mag-uban kanimo. Giyahan ka sa Ginoo sa pagpangita sa tinuod nga simbahan. Walay laing ilhanan ang tinuod nga simbahan, katong tinuod nga nagtudlo og nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Kristo. Si Gingging Simpron, pahabol Pastor, pwede request awit makalangit, Dios ikaw lang. Si Agnes Triumphante, request Pastor, awit lahutay. Okay, Alex Ganso Oma, good morning Pastor, watching from Sierra Voliones, request kog awit ikaw lang, salamat. Si Jason Pakulanang Kuimi, matod pa, maayo nga buntag Pastor, naminaw mi diri sa Bugo, Sulungod, La Libertad, Negros Oriental. Pahinayan ranamo ang trumpa Pastor, kay daghan man mi muriak kay saba kuno. Kami na lang mamati kay kami na nagkinahanglan sa pulong sa Ginoo. Masikusog-kusog rasad kaayo po no. Maluoy sad ta nila. Sakto na, pahinahinay lang kanang kamo-kamo ray makadungog. Salamat kaayo. Inaamagoy mga panahon nga kitang mga tao nangandoy tagkalinaw ba, kanang dili kalinaw kanang linaw kana bitaw mingaw na may mga panahon nga ganahan gyud tag mingaw unya naamagoy mga sunata pod nato diri nga saba sad, naamay mga mingaw sad nga kanta, naay mga instrumental, mao nay mga dunay mga panahon nga ganahan kay ta mangita ang atong kalag, mangita ang atong espiritu sa mga mingaw nga kanta, makarelax ba. Muna nga salamat sa Ginoo no sa atong kaigsuonan diha sa La Libertad Sulunggon, Sulunggon La Libertad Negros Oriental. Barkada at bisyo ang Si Freddy Aquino, good morning nga Pastor, request pagkamaayo mo sa pagkamaayo sa Ginoo, palihog request pag-andam, salamat. Si Ching Bindiho, maayo nga buntag Pastor, request ko kanta hangtod may kinabuhi. Okay. Atong tagaag pagtagad ang pulong sa Dios, sumana ining awit makalangit na saan na kaya ako, og alang sa mga awit nga gi-request diri sa atong programa, ato rin ni matagaag pagtagad kung doon na pa'y oras human sa pulong sa Ginoo. ang mamuhay ng Sa atong panaguban mga kaigsuonan, welcome ang tanan. Labi na gyud sa mga kaigsuonan nato nga naipangutana mahitungod sa mga pulong sa Dios nga inyong nabasa diha sa Biblia. Importante gyud mga kaigsuonan kung mangutana ta kanang atong gikinahanglan, kanang gusto natong makatunan ug masayran kung unsay buot ipasabot sa Dios nga atong mangluluwas nga nagbilin ni anang maong mga mensahe.
Si Piolo Believer, hay maayo nga buntag dira sa Jubal, Cans, Balsita. Salamat kaayo sa pag-join ani nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat kaayo sa atong igsuon Piolo Believer o atong igsuon nga si Jubal, Cans, Balsita. Si Jocelyn Dinayal, good morning Pastor. Ang Ginoo magauban kaninyo uban sa imong pamilya. Watching from Hong Kong. Good morning ninyo diha sis. Si Raquel Lopez, good morning Pastor. Shout out ko ni Juvenil Middle nga naminaw sad sa pulong sa Ginoo. Wow, no? Mayo pakiguban ni Ashley Atendido. Morning Pastor, request kog song Ikaw Ako Mahal ni Kristo. Si Idney Opsima, i-share lang nako Pastor ang akong nakita og unsay kahulugan sa mga may alas 2 sa hapon nakakita man ko og bulan. Unya paglingi nako og balik nawala man akong gihuna-huna og unsa kahato. Hangtod na lang noon nga akong nahinumduman ang akong nakita kaniadto sa nag-edad pa ko og 12 anyos. Nga mauni paghangad nako sa langit nakita ko og tao, nakakita kog tao nga naglakaw og nakita nako nga naay siya gibitbit og akong hunahuna murag Bible siguro to. Naglakaw siya hangtod na siplatan siya sa panganod. Dunay mga kanabitang dunay mga panahon nga tungod sa atong mga makita mapasalida kanabitang mapelikula mga unsa may mga salida na sa cellphone ug sa TV asa man nato nakita o kaha sa pagpaminaw. Dunay mga panahon mga kaigsunan tungod sa kanabitang makaingon tang mahingangha or kahingangha murag kanang magbalik-balik sa atong hunahuna mura na siya og makita sa atong mata. Kumbaga murag niagi sa atong pananaw. Pero kung ang mensahe sa Dios ang atong makita, doon na ganay mensahe ang Dios. Una sa tanan, iyan ang i-confirm. Iyan ang i-confirm mga igsoon sa pila kahigayon diha sa imong pananawon o kaha sa imong damgo. Mao na nga kung magbalik-balik na gani sa imong damgo o kaha sa imong pananawon ang mga panghitabo nga dili kasagaran nimong makita, dunay mensahe ang Dios. Kaysa imo nga gipaabot diri mga imong ipaabot diri sa tong programa, dili kayo siya makahatag og mensahe kung unsa gyud tinuod nga mensahe sa imong nakita. Kay bisan ikaw wala ka makasiguro kung Bible ba ang gigunitan or unsay gigunitan. So kung gikan gyud na sa Ginoo or dili gikas Ginoo ang kalahian mao ni. Kung gikan gani nas Ginoo magbalik-balik na siya unya na say confirmation. Usas mga confirmation na dili na mawagtang nimo og na alay na sa Biblia. Makaplagan nimo na siya sa Biblia. Og una sa tanan kanang magbalik-balik na siya nga gyud na siya mensahe. Pero kung bunga lang sa atong una nga daw atong nakita mga kaigsonan, wala na siya mensahe. Una, tagaan ta mo example. Sa una, sa batan-on pa ko, kanunay kong makakitag murag tao. Maingon po sila nga, naa siguro kay third eye. Ingko nga, dili lagoy, oy, duha ra man ning akong mata. Isang naanggig ka, murag upin-upin ang imong third eye. Kung wala, mampunas Biblia siguro, oy. Ang nahitabo mga kaigsuonan, ako gyung gisiguro katong murag akong nakita, kana bitong pananawon nga, nagmatara ka, kana bitong naginhawa ra ka nga nagmata, kana bitong nagmata ra bitaw ka, niya na kay makita nga dili kasagaran. Imo nang tutukan na nimo mga kaigsuonan. Unya nay kausa nga gadulhog ko kay ang amuang dalan na may dulhog daing angat na sad siyempre lupa diha. Unya dihas lupa daw nay dako kaayong puno sa duldol duha ka buok.
Unya sa palibot sa duldol na ay mga kapihan ug na ay mga Japanisan kana mga ipil-ipil. Buti pasabot mingaw gyud ang maong dapit. Pagka alas 5 na sapon, nakakita ko og taong gadupa naa sa ibabaw sa duldol. Dako kaing tao unya itom. Unya aksyon ko ka hadlok kay murag muriak biya ning ato ang lawas kung naatay makit-an nga dili kasagaran. Ang reaksyon kasagaran mga kiksuna sa lawas, manibaw dayon ato ang tingkoy, manindog ang balihibo, unya murag dayog mo aksyon day tag kakulba, unya makasampit ning tag mama. Unya atong panahon na kalma ra gyud ko kay nagsige na mo kog kanta og pangginoo nga awit kay Kristohano naman gid mi ato. Nya nakadungog na kog mga mensahe, mga wali nga kung naamay mga kahibulungan, mga katingalahan, dili dapat tama tingala. Kita mga Kristohanon, kung naamay mga kahibulungan, mga katingalahan, dili ta angay matingala, dapat dili ta makalitan. Kay kung matingalag makalitan ta, kung mapalabian, may posibleng malisang ta. Unya, kung nalisang ta anang mga gagmay nga mga panghitabo nga dili pa maoy katapusan, unsa nagyud kaha kung adto na ta sa mga butang nga gipakita diha sa balaang kasulatan nga panguyapan ang mga tao tungod sa kalisa. So mao to nga aron dili ta makalitan, dili ta kana bitawng maubiran sa atong kalisang kakuyaw, akong girelax akong nauna. Ko nga mura magyug tao. Di ako ang gipilok akong mata kanang gipiyong ba. Di ako ang gihaploy ako ang naong. Naa magyud. Ako agyong ginahinag aginod mga kaigsonan pero gakanta na kog dunay gahom. Kung dunay gahom ang Ginoo, dunay gahom ang Ginoo. Gaandam na ko sa ako ang bersikulo nga Salmo 23. Karon pagkaduol-duol na ko nga nagkahanap-hanap man ang murag dakong tao nga naas ibabaw sa duldol. Pagkaduol-duol na ko tabanog man di ay nga nasangit sa duldol. Mao na nga kung doon na tayo makit-an nga dili bitaw klaro, siguro sa ako ang na-experience lang, kuan gyud na siya. Kanang mga mugna lang nas atong nahuna nga murag daw atong nakita. Ikaduha, dagahan man gyud ni pero dili lang na ko utdon kay maabtan tanig paniud to apat ka isgot sa pulong sa Ginoo. Manulunay man gyud kog bangag sa Negros. Ako'y manulod og bangag mga kaigsonan nga pwede rag ako ra usa. Gani ang akong papa, ako ang gikuyog aron magatang sa baba. Kay dunay bangag dito nga ako ang gisulod nga dako kaayo ang punuan pero sa tunga-tunga kamangon unya dako na sad murag igo na pong kabasketbolan dito sa lalong. Doon ako'y nasudlan nga katong ako ra usa. Nga pangpang na siyang bangag. Sa punuan sa bangag, kanang baba gyud sa bangag, puro na isa talaptap, nya nay tubig. Inig paduol gyud nimo sa baba na ay say sunata. Ana ba? Nya mo nagi sunata gyud. Sunata gyud unya. Kung di ra ka mahadlok, mura ka ganig kasayawon. Nahadlok man ko. Nimbarot ay ko ang balhibo. Unya na nimbarot ay kong tingkoy. Ya mo ako ang mga idea sad para dili malabian og dili ko mahadlok, akong baatan og panyo ning ako ang liog kong tingkoy. Kay aron dili makatindog akong balhibos tingkoy. Kay kung makatindog man ko ng balhibos atong tingkoy, murag madala nga to ang pagbati, murag maemosyon ta, kahadlok na noon. Unya mo na nga akong baatan ang ako ang liog og panyo. Dahil hinay kog sod. Ako ra usa. Unya sa wala pa ko sa Biblia, naagyon nako nang sa unang panahon nga tabi. Pero sa dihang namalandong nako sa Biblia, wala nay tabi. Diretso gyud kog sod. Pagkaabot sa tumoy mga kaigsonan sa layo-layo na gyud ako ang nalaktan. Kanang nakamangan, lakaw,
kamang mao mo gyud nay kahimtang kung manuloday kag bangag. Nahitabo mga kaigsunan kanang nagkahanap ang iyahang sunata o niya ang nagpabilin kanang tug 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 tug. So usa na lang na ay mubungkag ang iyang sunata. Ang nahitabo mga kaigsunan sa akong pagsusi, ang ning-create di ay og kanang sunata, kanang ang hinungdan nga naay sunata nga nahitabo dito sa bangag, ang tubig di ay naay tubig nga kanang migawas diha sa tabiyo man ay tawag namo, kanang bato nga mura og giag-giag kuan tubig unya dito mutulo dito sa tubig pod, tubig sad nga limaw nga murag nakawa mo nang muhagbong inig kuan inig tugdon sa tubig nya dako man sad nga to mo nang mulanog siya murag bug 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 unya katong mo sa gitsit mao putoy tubig nga naa dito sa taganas, murag yung sunata gyud pero dili di ay kuan kanang engkanto, tuo-tuo man gud ang engkanto mga kaigsunan. Naagyoy pero naay gyoy nasudlan akong bangag mga kaigsunan nga tinuod gyud nga naay nagpuyo siguro ato. Kay una sa tanan ni sulod ko og bangag dayong pag nitunton ko 11 kadupa na pisi. Kay di man naog tunton ko 11 kadupa. Pag abot sa 11 kadupa, lakaw ko, doon na po'y bangag padulhog, tunton na po kog 5 kadupa. Pag abot sa tumoy, mga igsuon, pag abot sa yuta, bantok na siya kay yuta. Kabalo mo unsa, moingon gyud kong naay nagpuyo. Kay ang mga tunob puro kumbat. Kanang kumbat ba? Sapatos. Aning gawas ko. So muna nga sa mga inana nga mga makita, ayaw mo katingala na. Ayaw mo kalibog, ayaw pangita ang mensahe nga dili mensahe. Kay wala na say kahulugan. Okay no, salamat kaayo sa inyong nga paghatag panahon. Akong paspasan sa inyong mga mensahe. Si Marvin Coronel Lozano. Good morning Pastor, papre-request ko sa ako bata karon nga adunay hilanat o magsuka padong mi sa pag check up karon. Salamat. Sige. Magampo ta mga kigsonan palang sa bata ni Marvin. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Nasahid kami nga naa kanunay ang imong idulongog kanamo. Kanunay nimong gikiling o gihatag ang imong idulongog aron pagpamati sa among mga hangyo ug pagampo. Amahan among gipangayo ang imong pagpanalipod ug pag-uban ug labas sa tanan ang paggunit sa kinabuhi sa bata ni brother Marvin Ginoo. Nasahid kami nga nakakita ka sa sitwasyon, nasahid kaming labaw ka nga moayo. Amahan ayuha ang bata sa pangalan ni Jesus. I declare complete healing right now in Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus, ang bata may kaayuhan. Dunay milagro, nga mong madunggan, ug dunay kadaugan ang kinabuhi sa bata. Sa ngalan ni Jesus, Amahan, among angkunon, Amen ug Amen. Maayo nga buntag ni Linmark, maayo nga buntag Pastor usahay makahilak ta dili tungod sa mga problema kundi sa iyang pagkamaayo nga wala pa ka usab maayo ka Lord sa tanang panahon angayan kang pasidunggan pasalamatan. Nindutas mensahe no. Si Nerves Alim Alitipad, maayo nga buntag diha Pastor labi na sa mga naminaw sa imong programa. Shout out ko sa Dipatilia family from KSA. Si Juana Carzano Torres. Good morning Pastor. Og sa tanang nagapaminaw aning programa request kog awit makalangit putli na kasing-kasing. Dili lang sa nako matagaan og pagtagad ang ubang gyud mga awit makalangit tungod kay ang ato oras gamay na lang. Ako lang tagaang pagtagad ang inyong mga mensahe. Ilabi na ni Sister Maria Hilin matod pa. Good morning Pastor og sa tanang kaigsuonan sa pagtuo. Salamat sa pagkamaayo og pagproteksyon matag adlaw. God bless sa tanan from
Bingag, Dawis, Bohol. Kisalamat kaayo. O dalaygon ang Dios magapanalangin sa inyohang matag kinabuhi. Ako nagtuo nga ang Dios paday nagpanalangin kaninyo ilabi na sa atong mga kigsunan. Kamo nga nag-share sa atong nga programa ngadto sa inyong mga kailag higala og labi na sa inyong pamilya. Ug alang atong ni gamit og bluetooth o trompa, kung unsa may mga hangyo o tingog sa inyong mga silingan, please kanang ihatag kay mga Kristohanon ta. Ya, salamat pod sa atong igsuon nga matud pa iya na lang kunong pahinayan kay murag gialungugan ang ilahang silingan. Kay imagino nato kung trompa mga kaigsuonan naambagay mga igsuon pod nato nga mga magtotoo nga dili biya gyud pod tanan gusto og saba. Naay gyud panahon ibin kita naay mga panahon nga gusto tag hilom. Gusto tag kanang hilom gyud. Pero naay hilom nga makabungol. Nahihilo makabungol mga kigsunan kanus anak nato masinatian. So ako kapila ko makasinati mga kigsunan nga tungod sa grabing kahilo mura kog nabungol. Tinuod biya gyud na kanang ako ang nasinatian. Kana musud kag langob, musulod kag bangag. Grabing kamingaw mura kag mabungol. Murag tungod kay madunggan ang imo pong dalunggan murag naanad na bitaw nga naay gyud kasikas, naay gyud madunggan, naay gyud sounds. Nya kumusud kag baga wa gyud kay madunggan murag kag mabungol. Grabing kamingaw. So naay gyud inana no. So ato nga tagaag pagtagad mga kaigsuonan ang Kolosas kapitulo 1 bersikulo 15 hangtod sa bersikulo 23. Ang gipakita din mga kigsuonan o gisulat ni Apostol Pablo ang kinaiya og ang buhat ni Kristo. Ang kinaiya og buhat ni Kristo. So duha ang gipakita dinhi nga angay natong makita. Gisulat kini aron atong makita, aron atong masayran og dili lang atong makita og masayran kundi ato sang makatunan kung unsa gani ang atong nakatunan dapat ato ning ma-apply. Kay mahimo man kung kawang kung ang atong nakatunan wala nato ikinabuhi. For example, ang usa ka estudyante mingkuha sa kurso or kaha ning kuha siya og automotive o niya wala siya manarbaho, wala niya gamita. So walay kapuslanan ang iyang pagka-automotive, iyang pagka-mekaniko. Kaysa nianang mga tao nga wala gani maka-eskwela apa nagsigig ayo. Doon na sila'y maani. Sa ato pod nga pagkakristohanon, kung sa atong pagkakristohanon, igo rata sa pulong kristohanon, igo ratang nakadungog, nakabalo, nga kristohanon ta, apan wala nato makita ang kinaiya ni Kristo, ug wala nato makatuni ang buhat ni Kristo, ang atong pagkakristohanon, wala gyoy ayo. Unsa man ang walay ayo, walay resulta. Kumbaga, walay ganti. Wala gyapoy kapuslanan. So kinahanglan gyud nga sa atong pagtuo pag-angkong Kristohanon ta. Mga igsuon, nakakita ta og duna gitay nakatunan. Og hinumduman nga walay laing nakapakristohanon nato. Dili ang simbahan kun dili si Jesucristo. The word Christian gikan sa pulong Christ. Kung imong lantawon, Christ center ang mga Kristohanon, walay laing gisentro ana si Kristo. Christ center. Si Kristo Jesus mao'y sentro. Maunay kung imo nang tun-an ang matag litra mga kaigsunan sa pulong Christian, nahimo tang Christian tungod sa pulong Christ. Mga Kristohanon ta. Wala tay laing gisentro, wala tay laing gibayaw, wala tay laing gidaig kundi si Jesus Christ. So dinhi mga kaigsuonan, duha ka pulo nga atong madunggan og mahimay-himay sa atong panag-uban, kinaiya og buhat ni Kristo. Bersikulo 15, si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak og labaw sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan
nga atoa sa langit ug ania sa yuta. Makita og dili makita, mga gahom sa espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga mando gibuhat sa Dios, ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pabuhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanang nahugpong. Siya mao ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan, ug siya ang unang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanang mga butang. Kay maoy pagbuot sa Dios nga ang anak makabaton sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa, pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa dugo sa iyang anak dito sa cross. Kaniadto layo kamo sa Dios ug kaaway niya tungod sa dautan ninyong mga hunahuna ug buhat. Apan karon gipasiguli na kamo sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Mahimo kini kun magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga inyong gihuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Ako si Pablo, nahimong sulugoon ni ining ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanang mga tao. Ang Dios magpanalangin kanimo. Nindot kaayo ang mga pulong nga atong nadunggan, labi na kung ato ning masabtan sa atong panaguban. Ang pulong nindot mga kigsunan nagpakita ni nga makatabang ni nimo. Kay kun ang pulong dili makatabang nimo, bati na siya nga pulong. Wala na say pulos. Ang pulong nga atong nadunggan puno sa pagkamaayo, nga muhatag pod nato og pagkamaayo, nga mo resulta nga kita og kitang tanan mahimong maayo atubangan sa Dios. Sa dihang maayo ta og ang atong sinultihan maayo, ang atong binuhatan maayo, batasan og kinaiya maayo, ang ato usad nga ganti puro maayo. Timan-an nato mga kaigsunan nga ang Dios nagklaro nga kung unsay atong gibuhat, buhatan usab ta sa ingon. Kung unsay atong ipugas, maunay atong anihon. Kung magbuhat tag maayo, dili gyud ta moani og kadaot. Mga igsuon kos Ginoo, dinhi giklaro nga si Ginoong Hesus naa na siya sa wa pagani buhata ang kalibutan. Si Ginoong Hesus naa na siya. Timan ni ha. Timan ana to ni siya. Naa na ang Ginoong Hesus sa wa pagani buhata ang kalibutan. O giklaro sa sulat ni Apostol Pablo nga pinaagi kang Hesus. Mga igsuon kos Ginoo, nabuhat ang tanang butang. Nabuhat ang tanan nga mga butang sa langit, mga butang nga naas kawanangan, mga planetag uban pa, o ang mga butang nga naas kalibutan, naas kadagatan og naas sa yuta. Gibuhat pinaagi ni Hesukristo. Mauna nga, ingon siya dinhi mga kaigsuonan, kay pinaagi kaniya, versikulo 16, kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atoa sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanang nagmando, gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alam kaniya. Now ato kuno ning lion mga kaigsuonan, kung naa na ba si Hesus sa wa pabuhata ang kalibutan. Mga igsuon kos Ginoo, sa wa pagani buhata ang kalibutan, naa na siya pero dili pa Hesus ang iyahang kanabitawng, wala pa siya nganlig Hesus. Kumbaga si Saulo
samtang naa pa sa kalibutan, naana siya. Pero sa dihang nisod na sa pagpangalagad o kanabitaw nakadawat siya ni Ginoong Hesus, nahimo siyang Pablo. Naanas Pablo mga kaigsuonan, sawa pagani sugdi ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Pero dili pa sa Pablo, kundi sa ulo. Like sama ana nga kahimtang. Si Jesus naana siya pero dili Hesus ang ngalan sawa pa siya mahimugso. Sa wala pa siya magpakatao. Usa ka pagpamatuod nga si Ginoong Hesus, naana siya sa wala pa buhata ang kalibutan, sa wala pa buhata ang tanang butang sa kalibutan. Ang sulat ni Juan naa sa libro sa Juan kapitulo 1. Atong basahon mga kigsuonan ang Juan kapitulo 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa. Timan niha, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, wala pa'y mga planeta. Kung may iuntang bisan unsa, wala pa'y mga planeta. Wala pa'y mga makainguntang kadagatan or kaha mga mananap sa kadagatan, yuta o kakahuyan o mga mananap nga naas kayutaan. Ingon dinhi ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Wow. Ora ba og pulong pamilya ba? Usa ka pulong pamilya. Usa ra gyud ka pamilya. Pero dili na sila matawag pamilya kung usara. Matawag silang pamilya kung naay inahan, naay amahan, dunay anak. Okay. Ang Dios, ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Usa ka pulong Dios pero dunay duha ka klase personalidad. Lain nga personalidad sa Dios o lain nga personalidad ang pulong Dios. Duha ka personalidad. Pulong og ang Dios. Ingon sa dinhi, sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. But ipasabot, lain ang Dios, lahi sad ang pulong. Apan, uban sila, nagkuyog sila, nag-uban sila. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. So dili lang si Apostol Pablo ang nagsugilon mahitungod ni Jesus Christ, kundi mismo ang atong Ginoong Hesus. Ang ubang mga apostoles, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan og walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag na danag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangit-it. Pag-abot sa bersikulo 14, pag-abot diri sa bersikulo 14, ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanamo puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang himaya ug ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa Aman. Diha giklaro mga kaigsuonan nga tinuod ang sulat ni Apostol Pablo nga sawa pagani mabuhat or wa pagani nabuhat bisan usa si Jesus diha na. Lamang dili pa ngalang Jesus. Pulong pa siya. Pero timan mga kaigsuonan, Dios siya.
100% si Jesus Dios. Sa laing bahin, sa dihang natao siya nga nagpakatao siya, 100% siya nga tao. Pero wala mawa ang iyang pagka-Dios. Maubitaw ng si Apostol Pablo sumalas atong nabasa diha sa libro sa Pilipos. Kapitulo 2, bisan siya tupong sa Dios, wala siya magpabiling. Bisan siya Dios, wala siya magpabiling tupong sa Dios. So kinahanglan kitang mga Kristiyanon, dili ta malimot ni ini. Ngang atong Ginoo, nga si Ginoong Hesukristo, Dios gyud siya. Ang atong Ginoong Hesukristo, 100% nga Dios, 100% nga tao. Mao nang mubati siya. Siya ang tigpataliwala. Siya ang dalan. Siya kumbaga ang taytayan sa kaluwasan. Kay naa niya ang grasya, naa niya ang kamatuoran. Mao nang niingon diha si Jesus sa sulat ni Apostol Juan 14 versikulo 6. Si Jesus miingon, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, walay makaadto sa langit kung dili mo agi kanako. Siya ang taytayan, kumbaga iyatang gipakamatian. Siya ra ang nagpalangsang nga way sala, aron ang atong sala mapapas, mawagtang sa ingon dili na ta magpanuko sa pagduol sa Dios Amahan nga balaan. Munang doon na tayo Dios, si Jesus nga atong gilagaran, si Jesus nga atong gisangyaw, si Jesus nga ato ang gisangpit, Dios siya. Mubati siya, unsay gibati sa Dios, at the same time, mubati siya, unsay gibati na tong tao. Doon ay pangutana mga kaigsonan, kanang kagustuhan ba to ni Jesus nga mamatay siya? Katong nagpakamatay siya sa cross. Actually, plano to tanan sa Dios Amahan. Kay walay laing pamaagi nga gikinahanglan nga makita sa mga tao aron ang tao maluwas, kundili ang paghalad sa kinabuhi ni Jesus aron kita mapasaylo. Gani kung imong lantawon, si Jesus mihangyo sa amahan. Amahan, kung mahimo, kuha kining kupas sa mga kasakit. Nibati siya kana bitang kaluya. Nibati siya mga kaigsuonan o kanang kasakit. Apan tungod kay mapaubsanon siya. Ang tao nga mapaubsanon, kaantigong mudawat. Muna nga, ikaw ug ako mga kaigsuonan, dapat makakita ani nga ang atong Dios nga si Ginoong Hesukristo, mga igsuon, Dios siya. Buti pasabot, nakakita siya ug nasayod siya bisan sa mga butang nga wa nato masayri. Makakita siya bisan sa mga butang nga di nato makita. Masayod siya bisan sa mga butang o panghitabo nga wa kita masayod. Munang makasusi bitaw siya sa atong hunahunag kasing-kasing kay Dios siya. Dili siya nato malimbungan. Kabantay ta, sa panahon nga nagwali si Jesus, ang mga tao hunahuna pa lang nabalaan na ni Jesus. Bisan sa imuhang pagpaminaw karon, nabalaan ka sa hunahuna pa lang, nakitaan na ka ni Jesus. Ang akong una, ang akong kasing-kasing, nakitaan ni Jesus. Siya ang una o siya ang katapusan.
Mga igsuon, bisan asa ta nga simbahan, bisan asa ta nga tigumanan, importante na Hesus ang gisangyaw, na Hesus nga gisampit. Kung ang simbahan nga imong sudlan wala na gani ang ngalang Hesus, wala na gani ang ngalang Hesukristo, mga kaigsuonan, dili na simbahan nga makahatag nimong kaluwasan. Dili na simbahan ang makahatag nimong kabaguhan. Timan nato ni, kung ang tigumanan o simbahan dili na gani si Ginoong Hesus ang gipataas, ang karatula na gani ang gipataas, ang ngalan na gani sa simbahan maoy gibayaw gipataas, dili na maoy makaluwas nimo. Wala na sila magpadayag og kaluwasan. Kumbaga wala na diha ang mensahe sa Dios. Mga pulong ug mga mensahe na sa mga tao nga gigamit ra ang ngalan sa Ginoo. Maunang naapsa ni Jesus diha sa Mateo 15:8, versikulo 8 ug 9, nga dunay mga tao nga nagsimba kuno kay Dios, nagsampit sila og Dios, pero ang ilahang mga pagtulunan dili gikan sa Dios, hinimo lang diay sa tao. So dinhi giklaro, mga kaigsuonan, ang buhat ni Jesus, mga kaigsuonan, wala ililong sa Biblia. Ang Biblia nagpadayag sa mga buhat ni Jesus. Dili lang ang iyang mga sakripisyo, dili lang ang mga pag-antos niya sa kamot sa mga Hudyo, ug dili lang ang iyahang pag-antos sa cross o pag-antos sa mga pagbugal-bugal, katong gilatos siya, katong gitamay siya, giludan siya. Dili lang kay kanara nga buhat ni Hesus nga giantos niya, kundi dinhi gipakita nga siya ang nagbuhat sa tanan. Lamang pulong siya. Sa laing bahin, mga kaigsuonan, kung ato ang gamiton ang uban pang mga pulong, mga kaigsuonan, nga ato ang masabtan, kumbaga galamiton siya, gamit si Jesus, or galamiton kay pinaagi kang Hesus man. For example, ang usa ka panday, dili siya mahimong panday kung walay gamit. Dili mahimong aparador, lamisa, kabinet, di makahimo ang usa ka panday kung way gamit. Nakahimo siya, pinaagi siyang gamit. Anang panahon na ang Dios nagmugna sa tanan, pinaagi ni Jesus. Kumbaga galamiton si Jesus. Pero hinumdumi, galamiton siya sa amahan nga Dios. Dios ang atong Ginoong Hesukristo. Dili siya nato malibungan, dili siya nato mailad. Dili ta kailad ni Jesus. Dili ta kalimbong ni Jesus. Unsay naa sa atong nahuna, unsay ato ang nasa kasing-kasing nakita na ni Jesus. Ngano man, kay Dios siya. Inay mong tapad, naatay Ginoo nga Dios. Dili kay Ginoo ra sama sa mga ginoo sa ubang mga tao. Ang resulta, wa gyapon mabago. Timan iha, dili tanang Ginoo Dios. Ang tinuod nga Ginoo nga Dios si Jesus Christ. Si Jesus Christ. Ang iyang kinaiya, mga kaigsuonan, kinaiya sa Dios. Muna niingon siya dinhi sa sulat ni Apostol Pablo, si Pablo miingon diha 15, si Kristo mao ang makita nga dagway ug dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. So maghisgot tag dagway, mga kaigsuonan, o hitsura, makita nas iyahang mga buhat.
makita nas kinaiya. Kay unsay imuhang dagway, unsay imong kinaiya, mao na imuhang mga buhat, mao na ang imuhang mga kinaiya. Kinaiya mga kaigsuonan. Mao man ay tinuod nga hitsura og dagway kining atong kinaiya, kining atong mga buhat. Mao man ay mohatag natog dagway or hitsura. Di ba? Ang tao mga kaigsuonan makakita kas iyang hitsura og sa iyang dagway, pinaagi siyang mga buhat og pinaagi siyang batasan, siyang kinaiya. So dinhi giklaro mga kaigsuonan kos Ginoo, una sa tanan, balik-balikon gyud nato ang Dios nga atong gialagaran mao si Jesus. Dili siya malimbungan, dili siya mailan. Unya pinaagi kang Hesus, mo ni ang buhat mga kaigsuonan, mao ni ang buhat ni Jesus nga gikan pa sa sinugdanan, sawa pagani mabuhat ang mga butang o ang kalibutan, diha na si Jesus. Gikan sa pag-umol, pagtukod, pagbutang sa mga planeta diha sa kawanangan, si Jesus ana ang nagbuhat. Siya ang gigamit sa Dios Amahan. Unya naa niya ang tanan. Mao bitaw na nga nindot kaayo nga natay Ginoong Hesus, natay Jesus. Naa niya ang tanan. Mao nang kumpos nako mga kaigsuonan, diha kang Hesus wa nay pangitaon pa. Una sa tanan ha, sinugdanan, sawa pagani ang kalibutan ug ang tanan nga naa sa kalibutan, si Jesus na ana. Og pinaagi kang Jesus na umol og na himugso ang tanang planeta, tanang butang nga atong makita bisan gani ang dili makita. Sa panahon nga kita nalayo sa Dios, gigamit gyapon si Jesus. Kaniadto kaaway ta sa Dios, kaniadto wala ta hiilhi sa Dios Amahan, apan pinaagi kang Hesukristo, gipasag uli sa Dios Amahan, kita pinaagi kang Kristo. Munang si Jesus, kung imong lantawon, siya ang tanan alang kanato. Kung nangandoy tag kalipay, duol kang Jesus. Nangandoy kag kalinaw, duol kang Jesus. Gusto ka nga magmadaugon? Gusto kang magmalampuson? Nangandoy ba ka mga kaigsuonan nga panalanginan? Duola si Jesus. Kay siya ang tanan alang nato. Unsay atong gikinahanglan, naa kang Jesus tanan. Munang bless kayo ang tao nga kanunay nagsangpit og Ginoong Hesus, nagkinabuhi sa mga mensahe ni Jesus. Bless kayo ka. Kana bitang ang tinuod nga tao nga walay laing gisentro kundili si Ginoong Hesus, mailhan ra nas mga pulong. Kanang imuhang tapad diha nga naglingkod-lingkod, mailhan nimo na siya nga naay Hesus. Liputon nimo na siya. Magtapad-tapad ka diha nya, lingaw nimo siya nya sa hilom. Mupalayo ka, mag-ihi baron unya sugo sa lawas. Nya liputon nimo na siya. Nya pakalitan nimo na siya kanang pakuyawan lang nimo gamay, ayaw po nang dako kay lain be nang makuyawag dako. Kanarang pakalitan rin mo gamay ba? Kung naagyo na sa Hesus mo anam sa Jesus name, kuyawag gud na ko nimo oy. Pero wala na sa Hesus, daghan kay na siyang mga pinulungan. Maunay usas mga kanabitang ilhanan or pag-ila kung naghari ba si Jesus atong kasing-kasing. Kung unsay naa sa atong kasing-kasing, maunay mo gawas, labi na kung makalitan ka, labi na kung makuyawan ka, kanunay kang musampit og mga pulong unsay naa si mong kasing-kasing. Kung si Jesus ang naa sa atong kasing-kasing, kanang pakalitan ka, pakuyawan ka, pero ayaw ra po nang dako nga pagkuyaw kay samot nang kakuyaw.
Makuyawan ka ba? Kalitan kag hikap. Ayaw po padako ha. Kay dili sa na maayo. Kanarang gamay nga pakuyaw. Unya makagawas ang unsay nasa iyang kasing-kasing. Kay ang tinuod nga tao nga nasa iyang kasing-kasing, mga kaigsoon, ang tinuod nga tao nga naay Hesus sa iyang kasing-kasing, inig makuyawan na Jesus. Kanang matulog mga kaigsuonan nga magdamgog dili maayo, mag-rebuke na Jesus. Pero wala gani Hesus. Daghan kay na mga pulo nga dili mao. Maingon na ay kabayo, ay abat. Nya nanay mga pagnunglo kanang ang unsay gani unsay naas kasing-kasing mga panunglo ba na ron mao nay mo gawas sa dihang pakuyawan. Pero ay ra padako ayaw ra dako ang kakuyaw. Kaya dili po na maayo ha. Kanarang igong makapagawas sa unsay naasa iyang kasing-kasing. Kay kanang uban mga igsoon kabantay mo kanang mga tao uban madakdak ra, madakinas baron, maayong lakaw-lakaw. O niya maayong modaig mga igsoonan. Niya inikadakdak, pakalitan mo, praise the Lord. Tinuod yun ang Kristohanon. Tinuod yun ang Kristohanon. Hallelujah. Unya pag nadakdak, unya nakuyawan. Unya pagunit niya kurdamanan dai kayo. Hallelujah. Ay goy tinuod yun ang Kristohanon. Amo na nga nindot kaayo. So dinhi giklaro mga kaigsonan nga ang buhat ni Jesus mga igsoon siya galamiton sa Amahan. Siya gigamit ba? Galamiton gyud siya. Pero timan Dios siya. Anak siya nga Dios. Sa diha nga ang kasing-kasing sa Dios Amahan nga nimbati siya nga dili niya laglagon ang tao, dili siya gusto nga dunay taong malaglag. Iya dayong gipadala si Jesus. Si Jesus maoy taytayan sa kaluwasan. Si Jesus maoy agianan aron ikaw ug ako makaduol sa Ginoo. Siya ang pultahan. Siya ang tanan. Siya ang pultahan, siya ang kahayag, siya ang tubig, siya ang dalan, siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi, siya ang tanan. Diha kang Hesus, wa nay pangitaon pa. Mao ning kumpos nako mga kaigsuonan. Kay ang tinuod, diha kang Kristo Hesus, wala na ko'y gipangita pa. Tinuora. Sa una, naniwang na lang ko sa akong gipangita nga wa gyud nako makita. Kay nangita man ko mga butang nga wa. Pero kung gusto kang mangita sa mga butang nga naa, si Kristo mo'y pangita. Mao na nga diha kang Hesus. Ako ni nga tagaag pagtagad. Diha kang Hesus wa nay pangitaon pa. Awit makalangit diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Usa kini ka mensahe mga kaigsuonan nga diha kang Kristo Hesus, gitagbo ang tanan nga ako gikinahanglan sa akong pag-alagad sa Dios. Unsay akong gipangayo? Gihatag sa Dios Amahan diha sa ngalan ni Jesus. Ako makaabot Bisan asa ako padulong ang balaan o gamhanan mong pangalan kanunay gaoban
kanunay nagtagbos panginahanglan. Sa pangalan mo, Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaugan, diha kanimo gagikan, walay makulang kanako, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Wala na'y laing bayawon, ang ngalan lamang sa Ginoo. Ang kalipay, kadasig ug katagbawan, naalang kanimo, namo makaplagan ang pagtuo. Maog paglaom ko, gikan kini kanimo, pagdaig pasalamat alang lang kanimo. Sa pangalan mo, Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaugan, diha kanimo gagikan, walay makulang kanako, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Giyahe ko, gigunitan mo pag-ayo, tag-iyak ka sa kinabuhi ko, gipangga mo ako, o gimahal mo pag-ayo, busaan niya ako, aron sa pagdaig sa pangalan mo. Sa pangalan mo, Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaugan, diha kanimo gagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Mga ilhanan, mga kaigsuonan nga naa natakang Kristo. Okay. Aso na yung ato ning tagaag pagtagad, mga kaigsuonan. Mga ilhanan nga tinuod nga naa natakang Kristo. Timan niya, ang tao nga natinuod nga naa kang Kristo, naanana siya sa Ginoo. Wala magpasabot nga na-rapture na ta. Kana, buti pasabot ba? Nga, ang atong kaluwasan, atong kabaguhan, atong kasiguruhan, tinuod nga kapahulayan, naanas atong Ginoo. Now, mga ilhanan, mga kaigsuonan nga naa natakang Kristo, ug niya si Kristo sa atong kasing-kasing. Versikulo 22. Naamoy Biblia diha, palihog basahan. Apan karon gipasiguli na kamo sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Wow. Dunay tulo ka mga kanabitang kahimtang nga gipakita ni Apostol Pablo nga mabatunan og naangkon sa mga taong dunay Hesukristo, dunay Ginoo ba? Kung ikaw ug ako dunay tay Hesukristo, naghari na si Jesus, dunay tulo ka pulong, mga kaigsuonan, nga gipakita ni Pablo. Una, balaan nata. May buntag, may udto sa mga balaang katawan sa Dios. Mayo nga udto, salamat sa atong buhi nga Dios nga ikaw ug ako balaan ta atubangan sa man. Sunod, putli. Putli na ta. Buti pasabot, wala na tay sala. Maunang ang krusada sa Biblia,
dili na ta magpakasala. Aron dili na ta makasala, ikinabuhi ang pulong ug mga pagtulunan ni Jesus dihas Biblia. Mao bitaw nang ang trabaho dapat sa simbahan o ang mga pangulo sa simbahan, ang mga nagdumala sa simbahan, ang ilang dapat itudlo ang pulong ni Kristo Jesus nga naas Biblia. Kay maumanay makatabang gyud sa tao aron ang tao di na gyud magbuhat og sala. Buti pasabot ba dili na gyud magbisyo. Naa di ay gisulat sa Biblia nga kamong mga katawhan, panugal mo, paghubog mo, pamakak mo. Unsay giingon? Ayaw na mo pamakak. Ayaw na mo paghubog-hubog. Ayaw na mo pagbisyo. Ayaw na mo pagbuhat og mga buhat nga mahimong dulumtanan sa Dios. Maunang kitang mga Kristohanon nga adunay Ginoo, aduna ni Hesukristo, una sa tanan, balaan na. Kinahanglan magkinabuhi tang balaan, maunang niingon si Apostol Pedro, pag kinabuhi kamong balaan, kay balaan ang amahan ninyo nga tuas langit. Kaya ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. O niya ingon din putli. Ang tao nga putli, mga kaigsunan, putli ang hunahuna, putli ang kasing-kasing, makasulod siya sa presensya sa Dios. Makasulod siya o makatunga siya diha sa presensya sa Dios. Maunang dawaton sa Dios atong mga halad, ang atong mga pagdaig kung naatay Kristo Jesus. Dapat ang maghari sa atong kinabuhi, Hesukristo. Dapat ang atong ibayaw, Hesukristo. Maunang ikaw ug ako angayan nga tawgong Kristohanon. Kay walay laing gisintro o gibayaw, gipasidungan o gialagaran kundi si Jesus Christ lamang. Ingon siya mga kaigsuonan, balaan, putli o wala isala o walay sala. Dapat maunay makita nato. Ang tinuod nga Kristohanon, balaan, putli hunahuna, walay sala. Pero kanang mga Christian, kanang mga simba-simba nga magsigir ag bisyo, wala pa maghari si Kristo. Pero alang sa mga tao nga naapay bisyo, sultihan ko kamo, dili pa ulhi ang tanan. Kay kita ramang gyud nagbuot ba sa ato ang mga desisyon? Kita ray nagdala-dala ba? Kumbaga kita ray giagad sa Dios. Kabalo ko nga kung ikaw nakadungog karon, unya napakay bisyo, kabalo ko nga nasayod ka nga kanang imong bisyo dili makapalipay sa Dios. Ug sa dihang dili malipay ang Dios, sa bisyo nga imong nasabtan nga dili makapalipay sa Dios, nganong imong pa man ang buhaton? Nga nangandoy magkagpanalangin sa Dios. Di ba? Nananom ka, namugas ka, nagdaro ka, nanarbaho ka, kanang tanan nga imong gibuhat, timan ina, wala na'y bunga o wala kay maani kung dili na panalanginan sa Dios. Buti pasabot, sa tanan nga atong kakugi, sa atong pagpuyos kalibutan, nanginahanglan ta sa panalangin sa Dios. Kung maunay na as imong nauna, ayaw na pagbisyo. Aron ang tanan nimong pagabuhaton, tanan nimong paghimuon na ang panalangin sa Dios. Kay dili man gyud mo panalangin ang Dios ni adtong mga taong wala makapalipay niya, wala makapahimaya niya, wala makapahimot niya. Maubitaw nang ang krusada ni Jesus ug ang krusada sa mga apostolis ug ang krusada dapat sa mga kasimbahanan ug sa mga kapastoran ug sa mga leader sa mga simbahan, ang pagtulun-an ni Jesus mao itudlo sa tanan. Mo nang bless kayo ta, bless kayo ko ug bless kayo ta nga nakakaton ta sa pagtulun-an ni Kristo. Kung ikaw napakay bisyo, kabalo ko nga kantigo kang mo desisyon. Naara nimo ang desisyon kung imo ba nang biyaan o dili.
hinuktok higon ni. Kinsa man ninyo nga napay bisyo. Wala magpasabot nga wa mo higugma as Ginoo. Pero ayaw abusari ang gugmas Ginoo nga sa pagtuo maluwas gihapon mo bisan kung naay bisyo. Kay ang prinsipyo sa Dios nga nas Biblia, unsay imong gibuhat, imo gyud nang anihon. Ang bisyo dili balaan, dili matarong, kun dili dautan. Kung nagbuhat ka og dautan, muani kag kamatayon. Mo resulta gyud nagkalaglagan. Karon nga nasayod na ka, unsa may imuhang pilion, ang kamatayon o kinabuhi. Kung mupili kag kinabuhi, barugi. Tinud kay luoy kayo ta nga mupili tag kinabuhi pero wala nato buhata. Unsa may atong buhaton? Kay mipili man tag kinabuhing dayon nga gusto kong malangit, gusto ko nga dadon sa Ginoo, gusto ka nga dados Ginoo. Desisyon ni dayon ang bisyo. Dili nako muinom, dili nako muhubog, dili nako manugal, dili nako magbisyo nga makadaot sa akong lawas, kay kining akong lawas templo nas Ginoo. Ikaw ray makadesisyon ana. Sultihan ta mo, dili gani ka desisyon ang Ginoo sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi, samtang wala pa ang katapusan, wala pa ang hukmanan. Kita'y magdesisyon sa atong kaugalingon. Kung unsay atong desisyon, doon na yun ay resulta. Mga igsuon ko sa Ginoo. Biyayang sala, di ba panalanginan ka? Biyayang sala, di ba magmalipayon ka? Biyayang sala, di ba magmalinahon pati ang imong pamilya, imong asawa, imong anak, imong mga ikaigsuonan, malipay nga magtan-aw nimo. Kung malipay sila, labaw nang malipay ang Ginoo ug panalanginan ka. Unang ayaw usiki ang panalangin sa Dios. Ayaw usiki mga kaigsuonan ang panalangin sa Dios. Kanang imong kinabuhi, gikana sa Dios. Kanang imong abilidad, kantigo kang mo drive, kantigo kang mananom, kantigo kang moatiman sa mga tanom, kantigo kang moatiman sa mga hayop, kantigo kang mo tukod og balay. Hinumdumi, hiyas na, gasa na, ug walay laing gahatag ana ang Dios. Gihatagan ka ana para mahimaya nimo siya, para maalagaran nimo siya. Dili ta kaalagad ug dili ta kahimaya kung napreso gyapon tas bisyos kalibutan nga makadaot tras atong kaugmaon. Nga mo resulta rag kagubot, kabantay mo anang mga taong dunay bisyo. Labi na kung makainom na, mahubog na. Tan-awa ra guni, paminaw gud mo, ay mo pabungol-bungol diha. Ayaw mo pabungol-bungol, ayaw pitok-pitok na inyong mata diha. Wala mo'y maani ana. Puno na guni. Panultihon 20. Kamong naay bisyo, ayaw mo kasuko nako. Kung mahimo ang inyong kaugalingon mo'y dapat istoryaan. Nganong inani ko? Isurinder ang inyong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Di ba kanang imong pangutana nganong inana ka? Tubagon na sa Ginoo. Mawagtang ng imong bisyo. Anawa ragon na yung panultihon 20. Ang bino makahimo kanimog sabaan ug buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. Daghang mga anak nga naghilak tungod kay naghubog ang mama ug ang papa. Unya, wala pagyapon mo matagam? Kano sa mo makakaton? Mga igsoon, Kristohanon ta. Kay doon na tay Hesus Kristo. Kabalo ko nga, nanginahanglan ka og
kauban sa imong giatubang karong problema. Number 1 nga problema sa kinabuhi sa tao, dili ang kwarta, ang bisyo. Kay ang bisyo, sala. Pag naa ang tao sa sala, di gyud na panalanginan sa Dios. Walay kalipay, walay kalinaw, og kanunay na ang kahawang, kabugaton, kagubot, kaguliyang. Og sa imong problema nga giatubang nga mao ang sala, nanginahanglan ka og kauban. Og ang imong kauban, kami nga mga magwawali. Kami nga mga pinadala sa Dios sa inyong kinabuhi. Ang among ikaabag, ikatabang, mga makuyugan ti ka sa pagampo, nga makuyugan ti ka sa pagduol sa Ginoo. Pwede ba mga kaigsuonan nga? Pwede ba mga igsuon nga? Sa imong una-una, sa imong kasing-kasing, ayaw ka ulaw. Unsa may imong trabaho karon? Unsa may imong hanggi, kung sa Binisaya pa, unsa may imong gikuri-kuri? Unsa may imong gikalingawan? Sa makadyot, ihatag ang imong nauna. Ihatag ang imong kasing-kasing sa Dios ni Jesus Christ. Ingon si Jesus Christ diha sa Mateo kapitulo 11 versikulo 28. Mateo 11:28. Ingon siya dinhi, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan. Sa inyong gipas-an, kay papahulayon ko kamo. Wala man ko kakita sa imong problema, pero timan ini, walay nalilong sa Dios. Nakita kining tanan sa Dios. Nakita kining tanan ni Hesukristo kay Dios siya. Pero wala man ko kakita ani, timan nga na-feel nako nga nanginahanglan nga kuyugan ti ka nga moduol aron pagampo sa Ginoo. Pwede ba nga sa makadyot ablihan nimo ang imong nahuna? Sa makadyot ablihi ang imong kasing-kasing ug dawata si Jesus. Og sa makadyot hangad sa Ginoo. Himo kog mga pagampo og sunod ni ining maong mga pagampo alang ni adtong nangandoy nga makalingkawas sa bisyo, nangandoy nga makabaton og kalipay og kalinaw sa pagpuyo ug diha sa inyong pamilya, nangandoy nga mawagtang sa bisyo, kuyugan ta mo sa pagampo. Sa hilom ablihang imong naunang kasing-kasing ug magampo ko para ninyo. Ako nagtuo nga dunay mga milagro ug dunay buhaton ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ingon kang bana, ingon kang asawa, ingon kang ginikanan diha sa imong pamilya. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mapasayloon, Dios nga mahigugmaon ug maluluyon. Niya o Dios ang imo makatawhan, mingduol kami kanimo ug among gipangayo ang imong pagbisita sa matag kasing-kasing
sa imo mga katawhan nga midangob kanimo nining takna. Wala man ko kakita sa ilahang hunahuna ug sa ilang kasing-kasing. Apan nakita nimo kining tanan, walay nalilong kanimo. Niadtong akong mga kaigsuonan nga nakadungog ug namati karon sa imong mga pulong nga miabli sa ilang hunahuna ug miabli sa ilang kasing-kasing, sa pagdawat kanimo Amahan, panalangin ni sila. Salamat nga magapamuhat ka sa ilang kasing-kasing hunahuna ug magahinlo ka niini pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesukristo ug sa pulong nga imong gibilin diri kanamo. Amahan, among angkunon ang kapasayloan, among angkunon ang kabag-uhan, ang kaluwasan sa matag usa. Amahan, Dios nga makagagahom, nanginahanglan kami kanimo. Niya o Dios, ang akong mga kaigsuonan nga imong katawhan, mihatag sa ilang hunahunag kasing-kasing sa pagdawat sa imong mga pulong. Nasayod kami nga bisan unsa kasala kamakasala ang tao, bisag unsa ka masalaypon o ka makasasala ang tao, sa diha nga ang tao mo duol kanimo imo kayong hinluan ug imo dayong pasayloon. Na ako'y mga kaigsuonan nga namahati karon, nga nangandoy, nga makalingkawas sa bisyo, nga makahunong sa bisyo. Amahan, wala sila'y mahimo kung wala ka. Nanginahanglan sila sa imong tabang, nanginahanglan sila sa imong pagbisita. Bisitaha karon ang ilang kasing-kasing, bisitahi karon ang ilang hunahuna Amahan. Puy karon ang ilang kasing-kasing Amahan, ngang imong mga pulong nga ilang nadunggan makapanarbaho kini sa ilahang pagpuyo nining naong sa kalibutan. Amahan, Dios makagagahom, dunay mga problema nga dili na mo kaya. Usa sa mga problema nga dili na mo kaya kining sala ug bisyo nga mo'y nakapahugaw sa kinabuhi sa tao diya sa imong atubangan. Ang makatabang kanamo aron ang imong makatawhan maluwas gikan sa mga kasalanan, maluwas sa bisan unsang bisyo nga maoy nakababag sa imong panalangin. Ikaw ang makatabang niini. Ginoong Hesus, ikaw lamang ang makatabang. Amo kang giimbitar karon sa matag kasing-kasing sa mga katawan nga midawat kanimo. Salamat sa kapasayloan o Dios. Salamat o Dios sa kapasayloan sa mga sala nga nahimo o Dios sa imong katawhan. Nining takna akong giklaim ug akong gideklarar nga akong mga kaigsuonan nga midawat kanimo. Ang akong mga kaigsuonan nga namati nakadungog sa imong mga pulong, dunay kabaguhan, dunay kausaban, dunay kaluwasan ang ilang kinabuhi. Salamat Ginoo sa kaluwasan. Salamat Ginoo sa kapasayloan. Mupuli nga to kanila ang kadasig sa pag-alagad kanimo, kadasig sa pagpaminaw o pagdawat sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo kanamo God. Karon among angkonon og limon nga kumakaigsonan Amahan, nga mihatag silang una-una kasing-kasing sa mga pulong nga ilang nadunggan. Nanay, kausaban o kabaguhan ang ilang pinuyanan. Doon nanay kausaban o kabaguhan ang ilang pagpuyo, ang ilang relasyon, ingon nga magtiayon. Imong gilig-on Amahan ang ilang gugma sa usag-usa. Imong gilig-on Amahan ang ilang relasyon sa usag-usa. Respeto o gugma sa usag-usa. Imong gilig-on Amahan. Ang bana kantigo ng muatiman ug mamumas sa asawa, ug ang asawa kantigo ng muamuma ug muatiman sa bana, aron muhari ang kalipay ug kalinaw sa ilang pamilya ug han. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga imong gipaabot o gipasabot kanamo nga doon nami Dios. Doon na gani may Ginoo nga si Ginoong Hesus, doon nami Dios. Doon nami Hesus nagpasabot nga doon nami Dios sa kinabuhi. Salamat sa imong mga pulong among nasabtan.
Salamat Ginoo sa mga minsay nga mong nadunggan. Among angkonon nga kami balaan sa imong atubangan. Among angkonon nga kami putli na sa imong atubangan. Ug among giklaim o Dios nga kami wala nay sala sa imong atubangan. Ug salamat sa imong panalangin. Kay nasayod kami nga doon na kay panalangin imong giandam alang kanamo. Adin maghari ang kalinaw kalipay sa matag Pinoy-anan sa imong mga katawan. Sa ako mga kaigsunan karon nga mihatag silang una-una ug silang kasing-kasing. Ako gipangayo ang imong pag-uban ug ang ilang ang imong pagproteksyon kanila. Giyahi sila amahan. Salamat o Dios nga nakatuna nila ang paghigugma nimo. Nakutuna nila ug nangandoy sila karon nga moalagad kanimo. Nangandoy sila nga moalagad na kanimo. Nangandoy na sila nga mosimba kanimo. Tabangi kami Ginoo nga dili gyud ang ako mga kaigsunan dili na madala sa mga tentasyon ug mga pagsulay. Salamat Lord sa imong kaluoy ug ugma ug sa imong presensya nga imong gipabati niini maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo sa tanang mga listeners sa Shine FM. I-bless Ginoo sa tanan nga mga FM station nga nag-hook up nini mga programa. I declare blessing sa tanang mga listener Ginoo sa tanang laing mga lugar, sa tanang mga dapit Ginoo. Maingon man sa mga kaigsuonan nako sa abroad, i-bless sila nga makalabang sila sa mga kalisod, kamingaw, guban pa nga mga kabugaton nga ilang giatubang. Ma-enjoy nila ang ilang pagpanarbaho kay ilang mang mabati ang imong pagproteksyon o ang imong pag-uban kanila. I declare blessing sa tanan nga mga kaigsuonan nga nasa abroad in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Salamat o Dios sa imong pagkaamayo o pag-atiman kanila. Ilayo sila sa mga katalagman, mga problema kalautan. Bisan pa sa mga kaigsuonan nga nasa Davao, mga katawhan nga nasa Davao, amahan, tagay silang kalinaw, tagay silang panahon nga magkauli sila sa mga PNP. Lord, among gipanghayo nga imong giyahan bisan ang among presidente, bisan pa ang mga kapulisan sa among nasod, wala sila'y mahimo kung wala ka. I-bless sila Ginoo, giyahi sila nga dunay panag reconcile nga mahitabo. I declare nga naminaw ka kanamo karon. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamong tanan. Kanamong tanan among angkunon nga kami balaan, putli ug wala nay sala sa imong tubangan. Ug among ma-enjoy ang panalangin nga imong giandam kanamo kay amo mang mabati ang imong pag-uban ug ang imong pagpangulo kanamong tanan. I declare blessing in Jesus name. Amen ug amen. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga ikaw ug ako gipanalanginan sa Dios. Akong i-advise mo ni ipadayon ang pagtuon ug pagpaminaw sa pulong sa Dios. Diha sa pagbasa ug pakig-uban sa to programa. Ug ayaw na ang mga negatibo ug mga dautan nga mga pulog, mga mensahe dili na makatabang nimo aron makapadayon ka. Hinoon, dawata ug pangitaa, paminawa ang mga pulong nga gikan sa Dios. Mga pulong nga maayo, mga mensahe nga makapahimuot kanyo. Dunay mensahe nga ako ang ibilin kaninyo diha sa sulat ni Apostol Pablo sa Filipos kapitulo 4:8 nga angay natong tinguhaon samtang kita nagpuyos kalibutan. Alang ni sa tanang mga tao, alang ni kanimo kanako. Filipos kapitulo 4 bersikulo 8. Sa katapusan mga igsuon puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo. Ug angay daygon sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug kalangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog ug nakita diri kanako. Ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Kini inyong igsuon Pastor Gideon maingon sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless ug maayong pagpaniud to kanatong tanan.
pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus. Ako si Asap. Bye-bye. Pagday God bless. mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,